Ang gibuhat sa piniyalan mao ang pagpanikas ngadto siyang agalon. Lingi ay mong tupad na di katikasan. Ing na ba imong tupad na di katikasan. Unsa maning tao nga tikasan, iyang gamiton ang tanang butang, makwarta man or maabilidad man niya para ragyod sa iyang kaayuhan. Bahala nag manglimbong ko, bahala nag magpakaaron ingnon ko, bahala nag maunsa mo diha, basta ako siguro gyud ko. Mao na siya tikasan nya, siguro kong mudaog, siguro kong makatrabaho, siguro ko nga ma-promote, siguro ko nga musikat, basta siguro lang gyud ko. Mao na yung mga tikasan. Unya nasakpan man gid siya, kay wa man gyud buhat nga di masakpan, mamaayo man or madaotan, mahibaw-an man gid na, buot siyang papahawaon na sa iyang agalon kay tikasan lagi, sakpan. Ang sunod niyang gibuhat, nangita siya higala. Kining mga tikasan, mga maro sa ni sila. Ano bang makamaogid silang magminaro. Ing na lingi ay kaduha imong tupad ing na di ka maro. Marunong ba? Marunong. Magpakamarunong. Maro. Wais. Ito nang tawag wais. Kana bang maing mukuan, maing mo bulatik, maing mangitag paagi para duna gid siya seguridad. Nangita siya mga higala. Ang iyang gigamit aron makahigala siya ang mga utang nasad sa mga tao ngadto iyang agalon, iyang gipang us-usan. Tikas lang yapon. Pero ang kuan, ang agalon nga actually kay pasumbingay man ang agalon mao gyud ang Ginoo. Kitang tanan mga piniyalan ramanta. Nya usahay magtinikasay ta aning mga butang sa kalibutan. Magminaruay ta aning bahin sa kwarta, bahin sa atong mga yuta, bahin aning mga kaayuhan sa kalibutan, nagminaruay ta ba? Nakadaig ang agalon, nakaingon siya, mayo siya kay naning kamot gyud nga dili maproblema ang iyang kaugalingon kung papahawao na nako siya dinhi sa akong kompanya. Mga igsoon, kining pagpaniguro sa kaugalingon mao ni ang gisangyaw ni San Pablo nga niingon siya, hinaot unta nga ang mga dili Hudiyo maluwas pinaagi sa akong maisugong pagwali. Unsa may giwali ni San Pablo nga ang mga dili Hudiyo o ang mga Hudiyo gimahal sa Ginoo o gustong luwason sa Ginoo. Kana atong kaugalingon. Kaya nga to manggong kaugalingon, dili ra ni siya lawas, kalag sad ni. Mo gina itong self, total na siya sa lawas o sa kalag. Kaya ko na be, ikatulong lingi sa imong tupad, ing na luwas ng imong kalag. Inaluwas na ba imong kalag? Kay usahay manggod, sige lang tagluwas atong lawas, dagko kay taggasto, hala, padoktor, siging mintin anang vitamins, palit anang unsa na makapahiltis lawas, pero usahay nalimot na kiniding atong lawas, mapando lang ni Dias unahan, nya maparok imong uos bato, ikatumba nimo, patay na. Magsakay kag motor, makras ang motor, parok ka dito siminto, patay na. Sakay ka sa imong sakyanan, bangga imong sakyanan, parok ka sa monobila or sa bildo, patay na. Di ba? Pareha na rong naggubat,
Lagsik pa kay kang nisakay sa imong sakyanan, pag abot sa unahan, paka-paka dayong armas, igo day kag usa ka bala, wa na. Patay na. Nya purti na tong secured ani. Pero ni ay bahin sa atong lawas nga basin atong nalimtan nga mao ang atong tinuod nga kaugalingon, our true self. Ug mao na ang atong kalag. Mao na si San Leon Magno or Saint Leo the Great, iyang gipamatud-an nga si Kristo lawas o kalag, tao o Ginoo. Kita sad kay gipili gihimom tas Ginoo nga iyang image and likeness, nahimo sad tang espiritu og lawas or kalag og lawas. So ang atong kinabuhi kung atong luwason, lawas gyud og kalag. Nya mas importante ang lawas. Okay, may importante? Unsa importante, lawas o kalag? Mas importante ang kalag kaysa lawas. Mo na nga si San Leon, wa siya mahadlok ni atubang sa kaaway nga wa siya armas. Ang iyang kaaway bangkaw, espada, ning atubang siya dito nga way armas. Kay kung patyo ng iyang lawas, di man mamatay ang kalag. Pero ang makapatay sa kalag, mao ang pagkatikasan, ang pagmaro-maro dinhis kalibutan. Muna, i-apply unta nato kining atong pagka-sigurista nganhi sa atong kalag. Dili siguristas lawas, siguristas kalag. Pananglitan ron, ang imong silingan gamay kayog agianan, nya ang imo dako kayo ang imong nataran naa kay koral, unsa man unsaon imo pagpaniguro aron ang kanang imong koral mahimong mapuslanon sa imong kalag. Iatras aron mo dako ang agianas silingan o padayono na nga imo ginang lig-unon aron ang silingan dili makalabang sa imong yuta. Hay may siguro ana. Iatras o ligonon? Husga. Kung naa kay kwarta, imo nang gipundo-pundo in town kay para na sa imong gamiton in the future. Nya ningon mang simbahan pamalit mog slots. Nana, unsa may imong buhaton aron siguro gyud ang imong kaugalingon ma-secured, mo palit og slot o tigomon ang kwarta? Lingay mo to pa din na ganahan pa ka mo palit. Yeah. Dako kayong pasalamat sa atong mga organizers, labi na ni Sister Faye Barino nga maoy overall nga head sa chair sa steering committee sa atong bag-o pa lang nahuman kagahapon nga National Retreat of Priests. More than 2,000 kapari ang nanambong niya. Dako kay pasalamat kay sa 10 million nga gikinahanglan nga idugang murag mo'y kuwang nga finance sa i-finance sa maong activity. Sa 10 million nga gikinahanglan, mga 7,036,000 ang atong na-contribute gikan sa atong parokya, gikan ninyo nga namalit atong holy pads. So, pakpa. Okay, tanaw na to kadiyot ang pipila ka mga pictures sa holy pads. Aw sa National Retreat of Priests diay. So, ano yung mga naong spari kung magtalikod, mao sa naong kung mag-atubang. Mga 30 ka obispo ang ni-appeal dito. Nya mao na sila ang atong speaker, Sister Bridge Madre o si Father Pablo. Mao na itong main retreat masters. Mao na si Sister Faye Barino. Nagka-pictureay mi dito. Atod pang Sister Bridge nga mura day kag minahan sa kwarta.
Kay ingon Sister Faye Barino nga mao ni siya ang nag-solicit og ana dako-dako nga amount para i-contribute diri. Wa unta taron aning ato mga gikaon og uban pa kung wap ani si Father Siano. Ingon Sister Bridge mura day kag minahan sa kwarta. So dili ni minahan sa kwarta, agianan. Pwede sa tawag ko na ito gingon ana, pero dili man ako tong kwarta. Nipalit kong slot, tag 30 to 60 slots raman kada simana. Mag-average og 50 slots kada simana. So kada itong nagkuanta, mga 2 months nga nagsigit tag 2 months o 2 months, no? Sige na itong baligya og slots. Kamong tanan nga namalit og slots, congratulations, secured na ang inyong mga kalag as of this time. Pakpakan na to. Nya aron gyud ma-secured ang inyong kalag, padayon mong palit og slots. Pasabot, tiguma ang inyong kwarta didto sa langit. Ihatag sa mga nanginahanglan. Muna nga doon na patay mga slots karon. Example, ang CTU, Christ Union, Transforming Union. Kung sa may atong himuon ani, manghatag tag bugas ngadto sa mga nanginahanglan karong mga November 24, panahon sa akong birthday. Ako mong gihangyo nga mo-support mo sa akong damgo og pangandoy nga makahatag unta kog labing minus 3,600 ka mga 5 kilo packed rice. Nya kung mo sobra-sobra gamay, basig doon natay ipamutang nga sardinas ug noodles as usual na itong gibuhat. Mga 3,600 labing minus kapamilya dinhis atong parokya nga naglisod in town sa pagkaon atong tagaan. Nya makapahimo sa tagbalay sa mga kabus kaayong pamilya nga nagpuyo sa panimalay nga gubaon kaayo. Either gubaon ang atop, gubaon kaayo ang bungbong, gubaon ang salog. Simple nga pag-repair for simple shelter. Atong ligon-ligonon, tarong-tarongon ang atop, bungbong o salog. Mga 60 sad, around mga labing minus 60 kabalay ang atong gipangandoy nga atong ma-repair. Ngunang na maligya tag slots, nga 40,000 ka CTO, tag 100 per slot. As of yesterday, nahalina na taog 13,381 ka slots. Pakpak. Naanalay 26,619 ka slots available hangtod ni karong November 24. So kung gusto mong muhatag na kog birthday gift, kana lang yung pagpalit og slot. Salamat kay ana. Ayaw na ng pagkaon, ayaw na ng mga gift nga in kind. Slot lang. Slot lang yun. Ingna lingi ay mong tupad be. Ingna ganahan ka muhatag og birthday gift ni Father Siano. Ingna mga naong ninyo, ising-isi lang. O niya, og napag yung mga sobra-sobra, ako kay baw ang atong PPC, PFC, o ang atong mga organizations din, doon na ba sila plano nga magkaon-kaon panahon sa akong birthday, ako lang ang gipiyal nila. Di na namoy akong priority. Niya, doon na sa taan ni 60 slot challenge, aning akong sitiyo, nga 6,000 pesos per challenge. So as of yesterday, nahalina na punta or nakadawat na taog 129 ka 60 slot challenge. Ato sang pakpakan ang niapil ani. Salamat. Nga nga ato sang DSAP kaning investment slot nato nga tag 500,000 pesos per slot para atong ipalit anang yuta dias kilid. Ning abot na sad ang atong mga pledges og 106 ka slots, nya 34 slots na lang ang available. Pakpak na sad.
Nya sa 106 na anay 89 ka slots nga actual cash investment, nya 17 slots pa ang wala pa marimit. Ato lang sang iampo og hangyoon nato ning 17 ka slots nga gi-promise or gi-pledge nga ila na untang i-remit as soon as it is convenient sa ilang kinabuhi. So kining akong gibuhat usa ni kapaagi sa buhat nga stewardship. Usa ko ka pinialan sa Ginoo aron mo manage sa bahandi sa simbahan nga mao kita. Nya ako mong gitagaan og okasyon nga makashare sa inyong financial graces. Pero wa sa kumuhunong diha ang tumong niini aron makat-on ta unsaon paggamit ang atong mga bahandi, mga talento para sa atong kaluwasan. Matud pa sa tubag nato sa tubag nato sa Salmo nag-ingon, gipadayag sa Ginoo ngadto sa kanasuran ang iyang makaluluwas nga gahom. Giunsa man niya ang mga santos sama ni San Leon Magno, sama ni San Vicente Ferrer, gipakita nila nga ang bahandi sa kalibutan i-distribute gyud sa panginahanglan sa community, dili sa kaugalingon. Nga kanang pagtigom og kwarta, pagpalambo sa gahom nga personal, makadaot na samas nahitabo karon nga naggubat na hinuon ta. Imbis mulambo ang kinabuhi, nangamatay na hinuong kinabuhi. Nga ang atong tang pride, ang atong garbo sama ni San Pablo, garbo niya ang pagsangyaw sa kasuguan sa Ginoo, ang ebanghelyo. Dili garbo nga dagko kay tag mga missile, dagko kay tag mga atomic bombs, daghan kay tag mga igugubat nga mga barko o mga eroplano. Dili unta na mo'y atong garbo. Kay kanang maong garbo makapatay na skalag og lawas og makaguba sa kalibutan nga gipiyal sa Ginoo nato. Sige, last nga lingi sa imong tupad ing na akong garbo nga gihigugma tika. Sige na. Ang kanang wa mulingi, wa na mahigugma, mga paggarbuhon na silang kaugalingon. Kung ay mo kumpiyansa ha, ilisi niya, naggugma sa atong isig katao. Manindog na ta.